Dili kinahanglang magdala og pasalubong. Wala man tingali na nakasulat sa inyong kontrata nga nag-uli ninyo diri sa ato magdala mo og uskalaton nga biskwit or maglokdo mo og uskasako nga chocolate or usa ka dako nga silupin nga sabon og lotion. Wala man tingali na naapil sa inyong kontrata. Naapil wala. Na kung wala ayaw ka pressure. Madoble imong gasto. Maghulat ka kung kano sa ang sale. Mangumpra ka. Mubayad pa kag dakong box. Mubayad pa ka og delivery. Kung asa ng lugar nimo ipadala. Diba? Human pag uli nimo diri sa ato magpakaon pa ka. Magpapiesta pa ka. Magpabongga-bongga pa ka. Kung wala na napil sa inyong kontrata nga magpadala og pasalubong ilabi na kay gapadulang Pasko karon, ayaw ka pressure day. Mapriso ka. Di ba? Usama ko na sa ato maginaunhuna nga pauli ko unsa akong madala. Pauli ko unsay akong mabitbit para malipay ang mutagbo. Agoy, madublihan ka day. Madublihan ka. Inig-uli ni mo travel light. Travel light. Talagang flashlight. Kung ito mga marites dali mo Armalite, anak. Dahil pa ka nagbudol fight. Di ba? Ayaw ka pressure, day. Kinsa man dyan nagsugod-sugod aning padalag regalo-regalo. Kinsa man dyan una ani ba? Nga gipanunod man nato ning kalakihan Kung mo sa una mamauli kag Manila, maglukdo og dagko kaayong ribisco nga dagko kaysa nga tanang laton. Pero malipay man sad ang nagpaabot, di ba? Malipay man sad ang nagpaabot. Kung good standing ka sa inyong community o sa inyong pamilya nga wala ka na dungog nga libag o panghilabot bahin sa imong gihatag-hatag ang padayuna na day. That's a legacy and something nga ilang gipaabot nga malipay good sila. Excited ka sila pag mapauli na ka. Pero gali kung nakasulay ka gilibag kang kausa ka duha ka tulo ka upat arang magundang ta. Ngano mang hasol-hasolon man nato ato mga kaugalingon og pangitag o sa igpaladala nga po di raman tag mo pauli kay nga atong tuyo man pagpauli mo bakasyon man ta mo pahuway man ta dili man ta maghuna-huna unsa atong bitbit unsa panulukduhon diha tablaw pa kag lukdo diha masangit pa ka diha sa imong airlines kay ni excess baggage na ka nya pag abot libakon ra ka kay kulang ang chocolate pinangitan ang imong chocolate unya ingnon pa kasi mga silingan nakapadala man na kay naghulat pa nag-sale dito sa gawas. Kung wala pa na sale, di man na makapadala. Kana atong gikaon diri ang ipanghatag mga sale man na, mga sobra-sobra man na dito. Na, tanawa ka. Nakadungog mo ana, wala. Kung wala mo kadungog ako, wala ko, kay di makugikan sa abroad. Gikan naman po na sa sender na to, no? Pero dili ka obligado nga magdala og regalo ha. Travel light, pagdala lang pila ka parisan sa imong saninay uli nimo para maghayon ra ka. Dapat gwapa ka, gabaguod kang niadto, dapat sexy kang mapauli. Dili kay magdala po kag bag nga murag nilayas na kag di na ka mobalik sa lugar nga imong gigikanan. Kamusad no? Bita sa tinuod lang walay binuang nga istorya. Ayaw mo ka pressure ka bahin anang pasalubong ilabi na kay hapit ng Pasko. Una kami mabitbit kwarta-kwartahan na lang. O kana inyong ipamalit dag mga chocolate, mga sabon, mga shampoo guban pa di ako manlibakon ra mo. Ipa-convert na lang ng peso kay dako kaayo ang exchange sa dollars karon sa makang lugar at sa kalibutan. Na kung nakag Saudi padali ng Scorpion o skapa ang Camel ana. Di ba? Ayaw ka pressure, labi na ka na mag-PM ni magpadali kong sapatos. Unya pag abot dili mo ang size, panulay dako. Matablaw pa kag libot-libot kung asa pangitaon ang imong day off na horot ra nimong adto asang tindahan na palito ng iyang tiil. Di man maigo. Musa pagkaigo ang gipadala nga tiil kato mang regular size pag abot kay kubalon man di ay dagko man di kay mga lugas ng mga todlo mura masag saluya kung sa mapagkaiguan ng entrada insaktog sukod o ang entrada kung sa man na nimo namaro ka di madawaton kay wa manalipay di kaigo di masakitan ra ka nagahago pa ka o pangitag asang tindahan pangitaon ng sapatosang panulay sa pag abot wala siya nalipay manang ayaw gyud mo ka pressure dai ayaw mo ka pressure karon panahon na kani mga tao di na malipay kaayo og mga pasalubong. Panalagsa na lamang. Magpadala kang mga t-shirt karon ingnon ra man po ka nga okay-okay man sa gawas. Nakakita na gawin na og garage sale dito, gihurot og kumpra gipadala diri. O nya kalagmitan ra ba kay syempre mga pariner mga dagko oversize
nakitaan pa nimo gitrapo na lamang nga malipay ka ana mo nang kamo kung naa man galing unsa na adiha kwartahan na lang na day tagain nagtag 200 dayang pakan nag snack biskwit nag royal kanang murag ipanghilantan ana kay mura sa namang gihapon di man malipay gahago-hago pa kagalok-dolok pa ka ang ending di man gihapon malipay may pay kwarta na lang o pataso na nimog tang sa gatos ibotang nimog envelope as ilarang balay paabrihan o di ba usara kaagi ay nagpakana ka na ilang ipakaon kanay may pakaon diya ipotos nag-apil di 100 plus 100 kada ulo o iwata 200 kada ulo kay kitiring o di ba 300 kada usa o di panabi na kas imong mga silingan nga lami good to siya pag uli kay kwarta goy gihata dili pa ato uban dili patas ang hatag na chocolate ang uban na sabon ako diri dulce raman ni tanan pulo ka buok na kwintahan man ka and actually practical lang ta mangisog masoko na sad mo nako na bayutan ni kay magbuot-buot siya lami magubang hatag nagbuot-buot ba day ko ikaw may magbuot siya magkagalingan layutan ko ng imong palop chancho bron wala tayong nagbuot-buot imo na muna akong ginaingon kung naanda nimo nga tighatag ka unya wa kay nadungog nga dautan nga feedback sa imong pagka-giver o pagka-generosity then so be it continue the legacy of being a giver pero kung nakadungog gani ka nga wa nalipay siya pag undang day huna-huna ang hago karton gasto ka asa ka mamalit og ipaladala may tag piso na di man na piso dollar man na day dollar asa makang lugar di lago kasuhito ang mga kwarta-kwarta dan o dollar na mang padala pa ka napagali package nga nauli nagawa pa naabot ang package o di ba hasul kayo unya nakasaad ka nga hulatan ninyo daw kay karong sunod semana naanagot tong package sus kay na delayed man ugos ka bulan dautan na pug ka sus pasaad-saad gamito na magutos akong anak tong gamiton yang giingon nako nya wala na naabot sas ora go tanawa da ikaw na gapon mahimong dautan gamay sipyat da ikaw mo'y mahimong dautan muna ayaw gyud po pasalig og saad-saad nga day nago kay madawat unya day inip ayaw gyud isulti na lamang na kung naan na para dili magdugang stress imong kinabuhi okay naman ko'y amiga gakuan siya gaguol siya kay nauna pa lang siyang abot sa iyang package na karon kay nakasaad man siya kay gipalitan lagi niyang sapatos pang PE ba to? PE nga sapatos. Nakagamito naman sa anak, di galalis na noon silang duha. Kagiingnan man siya, may painipalit na lamang ko. Gahulat ko ana imong saad-saad, wala man di ay kusog kapapasalig na ko unya pagkahuman. May painipalit na lang tatanawa ko anak, gahilak na di ka walay magamit. Natanawa ka. Now, saan man naman magbuot day kagkisay magpadala. Magbuot day kas courier day, ikaw day kargador dito, mahibalo dyo ka, kanus agod mo, abot na magunay mga dilis. Sustong paita day, ko tanawa ka, nang imong pondo-pondo diri, manday malipay ka, manday mag-unwind ka, di tanawa ron, nagaguol ka, kaya usaw pagsulbad ng problema, gitagaan na lang mag-cash day. Di na doble yan. Okay, no kala ko ubo. Di na doble yan, gasto. Ihatag siyang cash kay, galong naman kaayo, kasi na magpaningin asa ng sapatos, kay gamito na yun, Nakiusaw siya nga, sige, kung wala pang manggod, hapit na tumuabot. Nya, maghulap di itong ginikanan nga gamito naman tong sapatos. Na diha, di karon gitagaan niya cash. Ya dili bagod mo suotong bata o dili branded, kay nakasaad na bagang branded Adidas managod. Okay, para ligon ko no. Kay pang sports. Sus kuday, basta, ambot basta 1,000, mga 1,000 lang ito kapin. Or 2,000 basta mahalon. Di nakabayad nakahatag siya 2,000 kapin. Pag-abot pagod siya sa paghatag, dubli-dubli ang gasto mo na ayaw gyud mug saad-saad. Maurag yun na ako ayaw gyud mug saad-saad kay sala pas mo hatag na nang kung kanus amo abot kung naana usa ra gyud itunol. O muna para nako ayaw gyud mug ka pressure ang mga botanga. Nakamusan mo di mo sig pangayo pod no. Kabalo mo anang tawong busy ka, isip mo pangayo ano inyong gusto. Pero muna akong balik-balikon, God. Kung naanad ka nga manghatag-hatag kas imong mga parenthesis, open-close parenthesis, mga neighbors, and then okay ra gyud kaayo, lami ra po ka isilag mga feedback, then do it, kay kalipay man nato ang mohatag.
langit nun nga buluhaton man ang muhatag kang pagpaambit sa imong grasya. Ka always believe that the more you give, the more you will receive, and blessed are those who share their blessing, for the abundance of heaven will shower upon them. That's Article 76:63. It says that, manang likayigo ng pulong nga saan, because promises are said to be broken. Dili usay ang mga promises, dili magtakdo. Kaya may untag na ni mo gipalit. Mana ako ka ninyo, no? Magpadala mo. Aray mo sa Pilipinas na i-convert ng inyong mga kwarta ng mga dollars tayo kay dako kag exchange karon. Palitin ninyo bobot na deng dulsing halang-halang snowber o caramel kana posta day hantod mga donut ng mga ngipon. Naokal. Naokal akong inom sa kong tubig. Day! Sinoko. Sana ko tanag asa na tong basong regalo di ana day pagkabugata day. Kung saong di mabugat tidibir man pud nagapuyo aning basuha day. Mura man sag mali sa akong palupyan chop. Oh. Bugat kay day di man sigyog aswat. Di ba? Ma-pressure man gud ta. Mana kung kisa kay gauna aning hatag-hatag bas, siya angay basul. Bitaw nindot nang makahatag tano. Malipay magutang nga malipay po ng atong hatagan, pero kalagmitan gyud. Praktikala itaday, real talk na itaday kalagmitan gyud. Di gyud malipay na imong hatagan. Oo, kay ngano, ikumparar man na nila. Syempre, lahi ko kag hinatagan sa imong immediate family, di ba? Lahi gyud na. Siyempre pamilya guna nimo. Alangan pog alang-alangon nimo paghatag nga pamilya na nimo. Sus ang mga silingan. Kay silingan rapos imong igsoon daga wag imong ikagaw. Pag tandianay. Natagaan ka ni kuan, abot man si kuan. Oo, daga kaghatag chocolate, mga sanina, mga branded, mga pakarap. Ikaw natagan ka, tagaan ra mo kog sabon ato unsa man ay laina pud siya mga hatag. May pagkakaidaghan ako gamay ra kay sa tanawa. Di ikaw na po na himong dautan. Sus ko, day. Abot lamang ninyo, day. Bahala mo sa inyong kinabuhi. Taro nga inyong mga desisyon sa inyong kinabuhi, day. Ganahan pa mong nindot lang taon inyong palupyan tube. Di ba? Tungod ba na sa kumparar? Pero kay kani sila kay mga panulay man ang dagko, di man na sila kasabot nga, dapat gyud lahi gyud ang sa pamilya. Lahi po na sa silingan. Lahi po na sa barkada-barkada. Di ba? Ambot lang. Usaon na ninyo pag sumada, kaya mong pamamauli ako, na naman ko din usaon ako pagpauli, nga naman ko sa mong balay, nakauli naman ko daan. Pero ayaw ka pressure, mo gani ato wrong topic for today. Ayaw ka pressure, kabahin sa pasalubong, ha? Walay ma-pressure. Pwede ragyog mo pauli ka nga wala kay bit-bit na usa ka laton, usa ka bag, usa ka sakong manggang baluno, ambot lamang ninyo. Panglaitan ko na inyong mga palupyan, tube. Ma-pressure ka man, oy. Ano di ay? Pakaon rabito kapag uli. Mauna na. Usahan na ng pakaon ay naghatag-hatag ng regalo. Kung walay lami ang mga tao nga imong hatagan, kay mag-uulra ka. Travel light and be beautiful as you go home. Di ba? Nya, muli po ka. Wa kay bit-bit, ignore po ka. Sus! Siksi kayo, muragwak pa kuskus og inidoro dis gawas. Asa man si muragog dato. Pobre ba ko na sila, nakatrabaho rag abroad. Murabag dako kay sweldo. Tig kuskus tig silhig ra na dito. Tiglampaso ras gawas. Alangan mapunigi ka na dito nga kamurichi pag uli diri moras ra gyapon. Sus kuno lami gud pang tok-on ni mga palupyan tube nila, di ba? Makasakit ka ayo an ovary og mga kuan brain cells. Di ba? Di ta kasabot. So para na ko ay ragyog ka pressure dai. Kung naay mabit-bit, bit-bita. Kung walay mabit-bit, ayaw usik-usiki inyong oras pangita og chocolate og asa ka mangitag chocolate. Palitin ang tira-tira, uska sakong tira-tira hangtod mag-abot na mga bag ang anag di na mga langkat. Diba? Kayo say magod makabasa magod punta sa mga post-post, makita punta, makaduhog punta sa mga silingan. Sus maragwa ga kalis. Hilas ka ni pauli, sexy kayo niya ilang balay katatumpagon nga tigos-kusom. Di ba sakit kay very painful unya imo ba yang purpose is wala ra. Alangan magadsod oy. Pinasagad magudsid ni uban oy. Ay nako. Anyway, usa ko mo padayon sa akong palupyan tube dire. I-shout out sa tamo tanan.
Para di pa muulbon ako kaspa, wasa ko ni ulboron. Kalma-kalma sa ako kay dasdasan ko maning mga padulang dagko. Shout out kay Madam Yang, Lady Chel Montebon, Alice Ravelin. Katungtuan nas taas, palihog lang, naog mo balik. Share sa ding atong live dire. Maria, Kathleen Avancenia. Dolores Anyula. Share sa di atong live dire para daghang masakitan sa ato ang topic karong adlaw. Ilabi na to mga hingayo kaysa nga tanan, di ba, Chel? Casper Stage 5. Grabe naman na Chel. Ay, Venjet Octat. Salamat kayo sa 50 stars, Rolly. Maya and Piralta. Johnny Arcibal. Na-share sa di atong live dire. Day, unsa man yung kalakihan Tabanganay. 1, 2, Angela Simple. Philip. If you are still watching, shout out Julie, Leia, and kisa pa ni makalag sa purgatorio. Ay, lugos mabasa. I-shout out. Sa ano ba? Shout out imong pangalan, madam. Dili man ko Japanese version. Sa manong ibutanis at pangalan ninyo. Charina, Laliane, Aiding, Marga, Flor, Jolly, Diape Jansen. Kalag sa purgatorio. Madam Emma da sa Winkin Zone USI o sa Holy Child ER. Si Madam Joy, Cara Enriquez, kinsa pa na diya. Sige na. Amy, lovely. Wow! Salamat, lovely, sa 100 stars. Agnes, Papa 1, Papa 2, Papa 3, Papa Tutoy, Ann Olivia, Dex Maria, Joy Yeon, Darena Melvian. So, mauna realidad sa kinabuhi. Kaya kung ato pong gianad-anad na sila si taghatag, kunya may unta, Madam Yali G. Rachel, Vin, o Josephine. Joanne. May unta, ug magpariho atong grasya. Diba? Julia. Janel, salamat sa 50 stars. Kanang nihatag og stars na amoy ponto sa langit. Lev OR. Salamat, Veronica. Salamat sa nag-share. Maluwas gyud mo day. Tagaalta mong duplicate sa purgatorio. Jotag, di ba? Naago na sa imong pamaagi. Giunsa po na niyo. Makausay sala man po na nimo. Imo man giayog lalog og hatag-hatag, di ba, Eliel? Balag masakitan ka diya kay tinuod man sad. Analisa, wow, Janin, mayaman si Janin. Salamat sa 100 stars. 2% ka sa langit, day. Depende man na nimo kung giunsa nimong pag-mindset ang imong mga neighboring countries diya sa inyo, ha. Kung giandan na nimo sige hatag kunya maabot man gyud ang panahon, day, girlie. Godfrey, Sel og Lovely, Carla Escalante Navarro. O may magpareho atong grasya kada tuig nga dili man. Andi. Monday, Tuesday, Charina. Lloyd, payabyab, salamat sa 200 stars. Nga naman musik panghatag og stars. Thank you, Bitaw. Thank you so much sa star sender. Ay, lami akong palupyan kay daghang mga hatag stars. Salamat kay Dong. Oh, dili magpareho ang adlaw sa atong pagpanarbaho nga same amount ang grasya nga atong madawat. Na ay tuig nga abunda kaayo, naapoy panahon na naigamay kapin, nay panahon nga tabla-tabla, naapoy uban walang-wala. Oh. Kung wa ka naanan og hatag-hatag, wala kay pressure sa imong kinabuhi. Total, kung pamilya man lang, magpadala man po kag binulan, di ba? O sa may problema, ana. Di ba? Dayon, kanang, kung wa ka naanan og hatag-hatag, peace kaira. Kung dili man ka magkuan, dili man ka magtablang huna-huna, kung sa imong iandam, di ba? Maya and Marginia, Delia and Gina Avansado, depende na mo giunsa na pag-mindset ang mga tao sa imong palibot. Well, at the end of the day, the decision is all yours lang gihapon. Oh, kung usa ka og asa ka malipay. Actually, pangutana lang yun ni siya gikan sa ato nga ka-friendship diri nga, Ma'am Eli. Kinahanglan ba yun nga mag-anda magdalag regalo. So ato na siyang gitubag nga dili gyud na siya o dili ka obligado nga magdala-dalag regalo. Dala ka dihag regalo. Na pagkahuman, mulok do na sila kapil.
Flor Magallanes, salamat sa 35 stars. Simply Family, Daily Life, and Cheryl. Dili ka obligado. But mo lagi na akong ginaingon, kung kalipay guna nimo, then simply do it. Lain-lain man tag pananaw sa kinabuhi. Lain-lain po tag kalipay. Kani mga bashers na bago. Dalo good mo. Dalo, buang ka nga. No, tabang ka dag paningkamot. Sagad lamang kagyawit diha. Laitan ko na yung palupian. Ay, nako. Dili ka obligado. Mura na yung pinaka-bottom line sa imong palupian tube nga. Dili ka ma-pressure kung wala kay mabit-bit. Henry Ball and Agnes, salamat sa 50 stars. Lord Dilim, Rolly, Remontal, shout out. Diba? Sao na lang. Lovely, shout out kanimo Lovely and Gelerio Rubio. Oh. Nakabati nga realidad, Madam Eli, kanang kugihan kayo mangayo sanay manguli gikan sa gawas kay kung maoy maahangol kaayo. Kay gianan-anan sa ninyo hatag-hatag. Anan-anan sa ninyo hatag-hatag. Ayaw jug anara ang mga butang nga kabalo ka nga dili consistent aning kalibutan na. Sigurado ara imong pamilya daog na oy. Norhaina, Dolores. Sigurado ara imong pamilya mauna na. Di na ka masig huna-huna pag si tarpulanog tarpulana. To aditos layong dapit os purgatorio. Kung sa ako ihatag, ayaw. Di ba? Para naman na po, pambili po ng bigas. Paranas naman po ng usay pin. Ganahang kagkuan. Sign pin. Cheryl. Ano masakari mo mga yung bugas? Nagminyo mo unya pagkahuman mo may palalit og bugas. Nangabuang mandagway mo. Jenin, salamat sa 200 stars. Lily Samiliano. Ay, kanang bayot kay kuan kay kang anong ariman sa mga yuog bugas. Di ba? Mga piskay mandago inyong lawas day. Kalakaw pa man tingali mo. Di ba gahi na mong mga bukog nganong magpasulay man mong pangayog bugas. Kay gatuo mo kini inyong gipangayuan og bugas wa po nangitag bugas para sa bulugasan. Ano usahay makainit mong palupian tube. Dili ta magpataka-patakag pangayo day. Kay dili sayo nang kinabuhi karon. Nagminyo mo nya way palit og bugas, lakaw mo sa dagat sanlaga ng balas. Jaime Hilario Robio, salamat sa 200 stars. Dapat mahibalo mo day usa mo musul ang minyo day di mo pasagad og pangayog bugas diri day. Ano man mo. Maka sakit og palupian tube. Maria. Isa man oy. Boslan family watching sa Saudi Arabia. May na po na dito. Bayutan na kay kuan daluon. Mama dayong madalo. Ikunsa mang puntikaw tagaan mantikaw. Wagi ko kabalo diyang masayahay pa ni mo kinabuhi kay sa kuha. Unsa man kadiha day oy. Iba pasagad nagpangayog bugas diring dapita. Wa pa kay tay pamahaw. Naglibog kay tang usay lungagon. Ay, nako kinabuhi. Daghang kayong mga hilabtanon. Kathleen! Sulay pa magpangayo bugas kay pa lubuon ta mog mais. Dili ta, before ta mangayo kayo, kay pangayo atong topic anirong adlaw. Before ta mangayo day ato sa puglang taon atong kaugalingon, kaya man dagway nimo mangitag kwarta. Kaya man dagway nimong mangincome. Nganong sayon-sayonon man nimo ang kinabuhi. Kusgan man dagway, kawa man dagway kagadaot diha. Tita Lily Nunez and Madam Adela Diaz sa Japan. Troy D. Richil sa Bagakay. Kamu rabagod og real tokon rabagod mo. Dayon ninyo itong bayuta to. Kuan kaayo. Kung naikahatag-hatag kung wala. Di ayaw pangayo para di ka makadungog ang istorya. Di ba? Kita rabagod kung pangayuan ta di ta kahatag, dautan gihapon ta. Amay man mo kay naa mo sa social media kay ngano di ay naglok domig oskasako, naglok domig galingan dire. Nabuang mandagway. Marginha. Kalpoporo. Salamat, Madam Jede. Salamat sa Father Star Silvia Ramis.
O mama na diri suklan ra man nimo. Ingnon ra makapagtubag. Kung naay kahatag, hatag. Kung wala, wala di magyayaw. Di ayaw pangayo. Ayaw pangayo para dili ka kadungog. May unta tong nagkita ka diri gakulintas tagulday, gaariyos tagulday. Wa ra bagod ki ra ba ning gold sa akong ngipon na buang maning kalakihan ni. Richelle, Leah Alap Troy D. Well, I am just discussing you about reality. Kung kusgan ka ang mga disabled manggani mangita manggalig para pamalit og bugas kamo pakaha. Naunsa mo? Ana pagpangayo po dahil lang tawo nato ang status sa atong gipangayuan. Pareho na kong gasandig na ko aning sementong wagay na finishing. Sani? Saan na malamang mo oy? Leah Alap iba me. Nyag mo hatag ta, gamay atong ihatag. Dautan ra gihapon ta, may pay tamparoson, likuson kung na mga palupyan tiyog ninyo. Adela. Pamasko lang mag-imo na iyan, kay iyahay ta diring dapita. Madam Yali, Maria Tibon. Kaya gato man guna sila, sayon ra pangitag kwarta mo nang sig pangayo. Pangayo. Kung naglokdo ka diag sako, lokdo kag dako kayong bukag dia, butang ni mong sugnod, baligya ni mo, di ka kwarta ka. Kanoy. Aileen Dupang. Sama na siya, before ka mangayo, ang tawag sa kung capable ba ka o dili, deserving ba ka o dili. Chris Ayan. Kaya usahay, pakaulawan man ninyo ng mga gayaw-yaw sa live. Oh. Wata kabalo kung si inyong intensyon, dautan bag maayo ba? Aredyon ninyo tuyoon og pangayo diri sa live. Now karon kay kaning mga marites dig mga hilabtanon po diri mga dagkong panulay. Ngayon po dahil ato nang bayot na nangayo, agud ni hatag. Usap sa ako'y hatag, tubig, dahil daghang tubig dire. Paimnon tigaw hatod buagan ng imong palopyan chog. Di ba tuyoon gud ninyo? Maybe you can send it privately, di ba? Ano mang arigo ka mangayo diri sa atubangan ko nako na sayop imong gipangayuan dai kay di ba kumahadlok og bashers dai. Kinaon ako ng bashers. Sokol magi kog bashers diri ay kog hinahinaya ko dai. Kay dili tanang imong katubang diri social media dai maayong batasan dai. Ilista ko sa mga panulay diri social media. Oo. Kay duha man gyud mahitabo nimo. Kung di ka kahatag, kung di matagad, ingno kang hambog dalo ng bayuta na. Mangayo ta di kahatag, mis kagamay lang. O tagaan di ka 10 pesos, malipay ka. Laitan ko ng palupyan, chub ni. Muna ato gong likaya ng pagpangayo, day. Mintras baskog ka diha, mintras able ka, kaya pa nimo sikad, kamas, pangitag kwarta. Kani ka istorya po nimo day musikan po muligid pamanggani. Chris Dizimar Ferroes. Malandi ko ta ma-pressure for today's live. Dili ta ma-pressure kung nay mangayo, kung di ta mohatag, wala problema. Ngano man. Sala day na kung di ko manghatag, sala na nimo kay wa ka na ning kamot. Praktikal ay tas kinabuhi, especially karong panahon na. Kung ingnon kang dalo, dautan ka, panulay ka, di ka kahatag, din so be it. Maura na, walay magbuot sa kwarta nga imong hinaguan kung muhatag, maayo kung di kahatagan ay pagbagulbol. Paningkamot og imo para makakwarta ka. Kaya ang mga taong naningkamot, panalag sa ragoy, mangayo kwarta. Pero ang mga taong tapulan, gahangad ra, murag si Juan Tamad, gahulat, maatak ng biyabas, maunay mga taong hingayo kaysa nga tanan. Mga walay libog sa kinabuhi, nagpauraray ra, nagpabilangkad ra, naghulat ra kanus amo salop ng adlaw, kanus amo silang ng adlaw. Eh pagkahumag wala na po'y ayuda, mangayo na po, tuyok-tuyok inyong kinabuhi. Manang ako gyud, bililhon kay ang kwarta day. Ako'y magbuot sa akong kwarta, kung muhatag kong dili, bahalag inyong kong dalo, bahalag inyong kong dautan, bahalag kong inyong kong panulay, walay magbuot. Ako ning kwarta, pero ang problema, wa po ko'y kwarta, kaya walay racket. Karmo, walay racket. Salamat sa mga racket day. Pwede mo advance. Charot. Jessie, Aveneg, Leah, Sayer. Watching na sa Jera, Sherry, dili po nakatuhuan kay
Daghan kay mga scammer mao. Miss ka galing na private message na ako, tagay ko niko, send me a picture kung sa situation. Wala man. Oh, wala guba akong kamera. Naguba yung kamera. O niya, gilanta na to profile, bagong ga-post. Buang. Angie Inoy. She Circle Ngers, salamat sa 75 stars. Milay. T. Zay Lara. Mang J. Black. Mauna diya. Muna di na ko tama pressure for today's live. Di na ko tama pressure, day. Ay ragon mo kabalaka ng mga tawhana, day. Marisol Erdman. Jams Ozo. Mayon tagi-ampo taan na nila pagkahumatog hatag di na bagod. Kalimtan na bagod ta. Pamalikas mga itong madawat. Jerry Kaingkoy. Adili mo ko ba sa social media mga ayo. Sa mo tadi ko kailan di mo kumuhatag. Mga muhatag ko. Genghis Chio. Mary Ann. Bisigi tagay ko grason nga nung muhatag ko. Gawa po ko'y halatag na buwang mga punagway. Lynn Osto, Jobs, Marilo M. Clifford. Makaingon dyan, Ma'am Eli o Bakiro is Labidich. Bahala siya dahil sa palupya job. Buhi-buhi ta dire. Iyahay tagpaning kamot dire. Mga mahihinang nilalang. Back out. Jerry Paredes, Bonnie Grace, Ani. O sige, kaya wala mo kay kwarta niya. Nangayo man siya kung sa akong buhaton. Mangutang yung ko para siyang kalipay. Buyang! Bahala ka diaday. Imo nang pinangitaan. Ikaw mo nangitaan ng problema. Sulbara na diya. Ang anong mga lahing mga kaglaing tawag sulbas imong kaugalingong problema. Akong Osborne, katong ka-jer-jer mo diya. Nang invite ka na ko. Kung gipali-ili pata ko ni mo, tabangan ti kawa makaga. Wagay kagahatag invitation. Buang managway. Chris Oliveres, Julian Amilita Yaon, and Medina. Princess Ashley Roland. Anthony. Mao na diha. O sa mo mga ayos tawag nyo gipangayuan, dapat utag katong gajirjiranay mo diya sa imong partner, inyo may gipakoyog. Para wala kay daotang istoryang madunggan. Di man po na daotan kay praktikal, ay man po na. Because this is not the perfect platform for you to ask any mercy. Yun, no? Kaloy sa kay mercy na po man. Len, Anthony Casilaw, salamat sa tanang mga stars and stars. Maluwas, good mo day. Kaniwa ng hatag og stars, ambot ninyo. Purgatorio ng mukotob. Agnes Pelitetetes. Yung apelido, Madam Agnes mo, kay Pelititititis. Parititititit. Sa tinood lang, dagan magong scammer karon man dito pasagad. Na, bahala ka diya. Elsa and Family Adventure, Jennifer Ritis and Cora. Oh. Rodrigo Damaso Jr. Di ba muna dapat inyong tubag kung naimangayo ninyo? Inang ano, madool mo na ro, kay kakalisod. Katong galit-adlit-ad mo, galigid-ligid mo diyaga. Pila mo ka, purma diya. Nang-invite mo. Oh, mao na diya. Modool na lang mo panahon sa sakit. Panahos jer-jer, wagod mo ka pang-invite. Ada balos-balos naman ang kinabuhi. Amelita, samot na ikaw, wak kakabis-bisi. Ikaw, wak kakabis-bisi. Madam Amelita, Rodrigo, wala kakabis-bisi. Nalaya na ka diha, mapriso ka. Onya, pagkahuman, pangayuan ka gatas, panghuman, pangayuan ka og bugas, iskay habalan ang Blaze Ilsa. Wa man, katilaw og kalipay. Kanina, nung naktilang kalipay, mangayo ni Mugtabag, buyag. May paimong giing nanday. Gipapil ta ko ni mo diha. Aday para sadya. Party. Joan Ravelin, Judith Manulong. Manang ayaw ka pressure ko dahil akong Osborne yun. Sa mga bagong niabot nila nga mo topic about pasalubong. Ano naabot naman taaning pangasaba. Oy. Milay. Wala nag-invite sa Jerjer. Pag uban, wak na bugas, pass mo. Madam, pasensya, dili ko makasin og stars. Dili ko kabalo. Akash na lang, Madam Yali. Mao na bitaw siya ang atong topic karon. About na siya sa mga atong ka-friendship nga nag-send nga obligado bago ta nga mohatag og regalo. Para nako dili gyud. Imo gyud ang kaugalingong decision day. Pero wala good nas imong kontrata
Pagpakatawo ni paning kalibutan ang muhatag kag regalo. Na mga liuban, kuhaon jud kag ninang kay kabalo siya kwartahan ka kay imo na tanan. Elsa, Chris, Olives, Anthony, Vicky Hon. Imo na tanan, kuhaog ninang kay dato. Kay makahatag og regalo. Oh, di ba? Mahatag regalo nang usahay man. Kaning magkuhaon kag ninong-ninang usahay, negosyo na ning ilang kalaki. Mapriso ka Madam Amelita yaon. Oh, magakuan, magalistag mga ninang pilion ng mga dato-dato di ra bago na mao'y purpose ra bagyod kumukuha kag ninong ug nina. Ang imo ra bagong dapat unta kuhaon someone who can uplift that child spiritually, dili financially. Kunya kay mapobrehon ka di makakuha og ninang kay may maputong inahan. Mamang kuhaon man sa nato nang wa man na ikahatag. Looy atong anak inig Pasko ang ubang mga kauban niya. Na inadawat ni akong anak wala. Florentino Richel. Diba? So inana na siya. So lahi na ang panahon karon. Sa una, pamilion nga mga ninong-ninang, mga gulang yun na sa inyong barangay. Mga iyaan yun na ninyo. Karon di na. Asa man kapanalagsa lang ka makita og ninang nga mga gulang. Wala na. Mga batanon nga katong mga lagmig, mga trabaho muna. Realidad na day ay mo kasuko diha. Kaya naigo na sa ninyo fallopian tube. Na ay kay mo gani na ako na kay kahatag na kung wala rapod so di ka kinahanglang ma-pressure. Clolita Solidium. Hansel, correct. Pang pobre di ko ni ninang. Di pa jo ka invite mo mang gyud na. May mang invite ton kang wa man po kay kahatag regalo. Di ba? Pero sa unang panahon gyud kumukuha ang ninang mga gulang gyud na kay mao gyud na mutingali ng mga lagmi tag mga batasan no. Ako di makulamig batasan. Sa nakailala. Princess Juana Alap-Up. Celestine Aplacador. Connected ra gyapon ang topic madam about pangayo ug hatag. Maura na siya kay usar mo gud atong topic karong adlaw. Pagpangayo, paghatag ug pag-andam og regalo mao na siya. Ma-pressure ka dili angay ma-pressure. O di ayaw sa himuag negosyo inyo mga anak pag-abutan ng bunyag-bunyag. Kabalo ka, mas nindot ko ng well-guided ang imong mga bata. Mas nindot ko nang makuha ka mga gulang, mga edad-idaran. Kay lami na mo hatag og mga advices, ilabi na sa mga bata. Pero kaya sa taman mas lami magyapon ng kwartahan gyud po. So sige na ato nang abrihan ni atong pultahan sa atong pagpangutana karong adlaw. Again, salamat sa tanang mga star senders for sharing your stars with Ma'am Ellie. Ug ako pasalamaton si Madam Ange di ay sa imong gihatag nga blessings Madam Ange. Wa na mo kita niya diri oy. Hansel Jimmy, depende nimo heartily given, fallopian tubely given, lungsly given, brainly given, depende na nimo asa nga part sa imong lawas imong ihatag day. Kung heart, pwede lang heart, pwede lungsly given. Judy Princess, Tita, and Mirivana Bukod, JC Balagot, and Shinas. O depende na nimo asa imong tripping ihatag kidneyly giving, ana. Kaya heart man imong naandan, so heartily given. Pwede rin mapukag mingon nga armly given, legly given, 6 to 8 tour. Sa una pangitaon, jud ang mga saksak magkasinatian sa kinabuhi, maoy ninong nina. Karon kay bisag wala na mailhi, basta ilado sa kalibutan, mao jud nay pilion, mao na magyud na oy. Dagko po dalatagan langga, basta gulang ang mukugos. Mama na wala nila na botang dire. O pero depende ra gyapon na nimo kinsa pero ang atong topic karaan mang panahon di man ka. Sinas Angel Gang. Kugos ako teacher kay wala pa ko'y bunyag. Ibundak po kag balik inikugos na ko gulang na ka Maria. Di na ka may kugoson. Dapat guyoro na ka. Sakay ka wheelchair paingon dito sa bulunyagan.
Happy birthday kasi ka birthday dia oy. Kasi ka birthday dia. Esther Dayot. Ele sa imo is Shurya. Tinuod jud ka Ma'am Ili sa imong Shurya. Istorya. Ano is Shurya oy. Pag Shurya Esther Dayot. But that's reality in life. Now, if you are confronted with reality, masakitan ra bagutag magbagulbol ra baguta. Princess Ashley Danoko, sabak na diri. Sabak ka diri. Muna'y pinaka-painful sa kinabuhi nga kinahanglan nato ato bangon. Kaya kung gatubang ra kag mga fancy things aning kalibutan and you're enjoying it, at the end of the day, magmahay ra gyapon ka. Now, you need to face the reality. Halos ako mga anak, maulaw mga og regalo sa ninang og ninong, kay wa na ko gianad, amaw na nindot. Daniela may bay, dili ma-pressure ang mga ninong og ninang. Victoria Lavart, Ludi Cortez, mayong buntag sa tanan. Alibonoid and Ayno Salazar, still yours. Muna ginadepende na sa training. Muna, depende na sa inyong training sa inyong anak kung papangayoon niyo og dili. Depende po na ninyo sa inyong training sa inyong mga silingan kung dadaan yung pasalubong o dili. Depende na ninyo. Walay magabuot ninyo. Di ba? Ayaw mo hunahunag ka ng ay, nakuday. Basta, muna yung realidad. Tugkaron ra nato na. And you will live happily ever after. Meli Molit Orioste. Ako nga wala agyo ko kakuha og regalo sa ninang og ninong. Okay ra na oy, gulpihon ra na unya. Jocelyn Felix, Boyet Felix, Diane Fifabo, and Jules Birha. Face the reality and acceptance is the key to move forward. Yes, madam. Mo gyud na. Ininong ang mayor, ma'am. Magninong-ninong kas mayor unsa man kung magpakasal ba kung di man. Nabuang man si Blaze oy. Walay problema kung matagaan o dili. Walay problema na oy. Mari Carme Harris. Pero kalipay gyud nato nang muhatag takong na wala okay ra oy. Ano man di ay. Ano man magbungol kos ginikanan ang batang akong gikogos. Wala pogson ko kunyag pahatag nga wala daw siya bulbul kay tagaan ako 5 kalikos. Baka uwawsan ng mga yuoy. Huwat lang diya na hatagod. Kaya mo biya guni atong topic dire nga maghulat na kun lamang ta kung tagaan ta kung di tagaan kay malipay na pud lamang ta. Di ba? Di ta mo pressures mga tawo nga ato kung gulgulon galgalon go nato sabak na didi padalaan ang mga alingasa. Karon daga na kaayo ko og ninong og ninang sa una kami usara man among ninang. Kaya mga biya ko na usa duha, tulo. Karon lagi kay daghan kay sa nga tanan tagpulo. Tanang mo ninong og ninang hurot hapiros. Pwede ra kag ilista ng uban ninong ra gyapon. Ano yung mga bagong patakaran karon di na ta kasabot. Way pog sanay wa poy balibaray. Ang ubang silingan nako gihatag na gani og pasalubong miingon pa maura ni. Ay nagtagai. Ano mo hatag pa man ka. Ingna, baylota. Ikaw trabaho dito, ako'y dawat. Patilo Ayan Abad, Maricar Miaris Ludi Cortez. Bastilan maprisog yung ka. Marlix Tawa and Mede Jaguar sa Dawis Bohol. Galalis man po ni sila. Alright, so kung doon na mga pangutana, i-type ka na sa ato nga comment section para magsadya-sadya nga atong kabuntagon. Madam Walfia Velez, hello, how are you in the USA? In the United States of America. Actually, kaning ako, day, mga personal experience sa kinabuhi, day. Don't take it seriously, kaya ako rapon nila, ilahi tagpananaw sa kinabuhi. Wala ako ningon nga insakto ko, wala po ko ningon nga sayop ka, mag-abot at asto nga ato ng sabton. And we must learn out of the messages nga ito nabasa karong adlaw. Di ba po, Spoken L? Pelma Rosil Siangco.
Madam, walay pressure. Ako, wala na ko gianan ako mga anak. Og pangayo sa mga maninoy og maninay makaulaw og naiitunol dawaton og wala okay ra kaayo. Madam Walvia Velas, salamat kay sa 100 stars. Thank you for sharing your blessings. And of course, Kiki Salon, Sambuanguita and Darwin Branch. Tangkilikid ang sariling atin. Kung saan ang New NC? Anyway, may ako nahibalaan New York. Kung saan ang NC? New Canteen in the USA. Maria Neves, Dagley, Irvin. So na pa may mga pangutana kabayan sa atong topic karong adlaw kay ato nang yamyaman ang ato mga igsoon, mga kaigsuonan. Nagkusog kayong mga iyo sa mga regalo nga ilang gikinahanglan. Mao ang tuwa nagtrabaho sa laing nasod nagkalisod na silang tanan. Nang pressure na kung unsa ila ipadala sa ilang mga kaigsuonan. Gipangayo ang sapatos, chocolate, gipangayoan og sabon, gipangayoan og lotion. Karon kay apiki man ang kwarta nagpaabot in tawon kung kanos ang mag-garage sale, kung kanos ang mag-sale aron makabulto og palit na kapalit na natigom na gibutang sa aparador. Karon ang problema kay unsaon pagpadala kay walay kwarta, nagpaabot na po sa sunod nga sweldo aron makapalit og karton. Aduna nay karton gipangsulod na ang ilang gikompra. Karon unsaon pagpadala nga pagpaabot sa Pilipinas kinahanglan man ang bayaran ng courier nga perting dakoa. Karon puro stress, puro problema ang naabtan nimo sa imong pagpangandam sa mga regalo nga imong gihatag sa mga tawo nga nag-expect nga manghatag jud kada uli nimo sa inyo ha. So karon kinsa may problemado, hayahay ang mga tawo nga nagpaabot ra og tunol gikan kanimo, hayahay ang mga tawo nga naglista ra sa ilang gipangayo, hayahay ang mga tawo nga nangumusta ra kanimo kung adunay kinahanglan, apan wa nangumusta kung buhi pa ba diya sa imong gitrabahuan, mao kana ang realidad nga kinahanglang inyong pagatindugan. Kay sa matag adlaw sa inyong kinabuhi ang inyong hinaguam, napunta sa mga tawo nga dili malipayon ni gahatag kamo gihapon ang mahimong daotan. Kulang ang sabon, kulang ang shampoo, tabang ang chocolate, wa sila kabalo nga dark chocolate kanos amana tamis ang dark chocolate. Kung unsa ka ito mang imong kigol mausad na ka dark ang chocolate, gihatagan og sapatos apan dili ka igo na suko giuli kanimo. Gitagaan ka og t-shirt dili maigo giuli nimo. Karon ni hatag ka giingnan pog ka nga kaning t-shirt nga gihatag niya. Okay man sa ilang lugar mao ang tanan nga midawat wala malipay. Apan ikaw nga nag-andam ni ini mga butang nga perting lipaya, kang imong nasulod sa imong hunahuna kung makahatag ka ang imong gihatagan malipay usab. Apan dili na mao ang kamatuoran ni ining mao nga kalibutan. Pasakitan ka og pasakitan ka sa mga tawo nga wala nalipay sa imong regalo maong undangan na. Ayaw na sige hatag, ayaw ka presyo na sige pangumpra sa mga tawong walay kalipay. Kay imong sala, imong dakong sala. Walay angay nga pagabasulon kung dili ikaw ra gihapon. Ikaw ra gihapon ang pagabasulon kay imo silang gianad nga imong pagatagaan. Karon kay wa man nalipay, nag-away na mo, nagbungol na mo, nagwala na itagad. So mao ka na ang mga lesson nga kinahanglang imo makatunan karong adlaw sa atong topic nga gibuhian. Dili angayan nga ma-pressure sa mga tawong wala po'y pakinabang sa imong kinabuhi. Unaha ang pamilya, kung malipay sila quits og daog na. Maura ka na, daghang salamat. Asa naman ang mga stars sa adiron? Magasigil tagyaw-yaw dire. Madam, mo off ko kay maligo ko hatod sa students. Amping di man naman dili. Magaling nga joke. So mauna siya try. Ang tubag agay. Mapriso ka. Taasa oy. Magtubag sa mi Ma'am Eli. Wala na tubag-tubag. Di na di kinahanglang tubagon. Kay lahi gyud ko basta. Ambot lang. Kong yung inebesido. Edo. O diba? Wala na script dai. Basta gani na. Sumpao ng mga palupian tube diha. Peralta Perez May. Anong ga-amin-amin man mo diha? Sagan mo amin-amin diha. Mao na siyang realidad. So dapat inyo tong kuhaon nga portion. Ako to i-post o niya, i-share ninyo. Kamura bago di rababang mutabag share na ko na. Ang gabaan ng inyong mga palupian tube diha. Wala na kuanday, wala na script day.
Lisa and Susuras. Siyempre, kasi pagtunin mo na kudyoan, mahihinang nilalang, wag mong subukan, day. Masisira ang kalagayan at mga langgay na sa paligid mo, day. Diba? Ingne, de kidi. Moolin rabanod ko, ma'am. So, imong type dia, Lisa. Di man mabasa. Ang tubag kaloy ang mga palangayo. May share ko, madam, oy, kana. Perfect na, kana. Muna insaktong buhatan ko, day, ha? Gikotasan ba yan ko, day? Salamat sa mga star senders for sharing your stars. But then, ato na gapong Osborne, no? Kanya ato mga karaan, mga kauban, kabalo sila nga. Kinintanan, binuang lang, magpahugyaw na niya. Nothing personal. Just for entertainment, especially sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. And dapat mag-change na og mindset ang mga Pinoy. Yes! You should change your mindset accordingly. Ayaw tawon maluoy ka pilti na rabang ugahan ng akong palupyan. So, bao ka da, Madam Emma. Kumusta ka da, Madam Emma? Kalma tang pipi, loro. Ang mga pipi nga wala ka bisbisi. Mia Canopio. Agoy, nagsakit akong bag-ang o kinatawa, Ma'am Ele. Bag-ang pa na ron, munaog na, Madam Yali. Munaog na sa imong palupyan shop. Amo uli ay raba ko, ma'am. Ayaw rin ka problema niya. Magpakaon, managawag ka sa inyo, Lisa. Kaya si bit dagregalo. Nakanuog naman nagawag ka sa litaniya. Agoy, wak pa ka naminaw, Lisa. May pa'y magkagod ka daglahing lubiday. Lovely! Bugat pa kanya akong baso, day. Or us kahalublak kanya akong baso na. Kadako sa akong ulo, maupog kadako ning baso, day. Salamat sa gahatag ani Madam taga Sikihor. Losya Canyelas. Oy, daghan mo amin. Ani style ba? Lucia ang kigol. Di ko Joan, buyag, simba ko palayo ka diha. Ang kumubis-bis. Jerome Lacuesta, so any other question? Salamat sa tanang ni share sa ato nga live karon. Dagang kay salamat mo ginhawa sa putang lalom day. Kay dili lalim mo istit og yaw-yaw day wala ginhawa. Mga matay atong palupyan. Okay ra madam, nakabakasyon 22 days, wa jud ko kita mo bis ay. Sayang. HDC dia sa Sydney, Australia. Shout out. Nagsakit akong panga nimo, sige katawa dire. Kumbati na di HDC. Taga-asa ka sa Pilipinas, taga Negros Oriental. Ingon anak kada ko imong ulo sa ba. O gali Maria, we. Yona Escobar watching from Hong Kong. So, any question? Dili masig katawa Maria. Any question related sa atong topic karong adlaw, dili mo suhi ha. Marami mga suhi kay dire. Cute Jane, Buckingham dia sa Canada. Asa ka makitaan, Ma'am Eli, magpa-picture ko na. Pliti day, di akong Negros. Ayaw po din tawon pa na uga sa ako palopyan tiyog, Ma'am Eli, kay mamurag delikado na na. Muor sa imong palopyan tiyog. Taga-Leyte ko. Asa man ka, Palompon Leyte or St. Bernard Leyte? Yeah, sito-sito po tagmagamay kay. Memorize. Sige na, pangutanan na. Manakog share ba? Tanan nako, friend. Ako gi-share from Saudi Arabia. I-share ko na Lucia. Salamat kay Lucia. Lucia ang bugan sa imong kontra nga tabian. From your name itself, Lucia. Lucia Canilas. Lucia Cani. Las. Sumpa na yung mga alas, mga libakirag, mga tabian, day. As hindang, ma'am. As hindang ba? Uy, kalayo ba ni mo, day? Uy. Picture ako, anak. Ibutang sa altar. Ako po dugay na walay bis-bis na luuya sa ni mo, aanch. Uy,
Unsa imo ha main job, Ma'am Eli? My main job is blue job. It's a blue-collar job because if you are working in the United States of America, you will be categorized accordingly. It's either blue-collar job or white-collar job. Now, if I will say it's a blue-collar job or blue job, it means that you are earning beyond minimum. Now, if you are just, or you belong to white-collar job, meaning to say you are working or earning minimum wage. It's a blue job. Nung katawa makalabli, Arlene diya sa Pennsylvania, USA, nagkalami si Lupi. Katagay man ta before. Kita kauban ni Michael Humalon. Yes! I remember the day when we used to be. Mary Pauline Sasan. Blue job, kick job. Di ba mo familiar, ana? Jean. Hapit na ang Pasko, of course, manghatag na pod mga auntie. Peste, red job. Layo po ng red job, oy. Nay hand job. Nay back job. Tinood manggod na. No, wala ko gabi nuang. Halaki sa may taga United States of America diri. That's how they categorize their employees. It's a blue job or white job. It's a blue-collar job and white-collar job. Wala na, buang manday ni sila. Nahimo namang binastos ni atong topic. Naghana sa job bitang. Ikaw na kaingon anilabli. Madam, unsaon man ni nadugay na wala bisbis. Ikaw kay wala ka kabisbis day. Kuhang termos, pabukali, ilapwa na diya. Kay gitur ka nagdamulmog og mga daotang espiritu. Blue-collar job, mga office workers. Yes, Maya, Conopio. Kanang hand job, panglaban ng imong trabaho, Juan. Ako, diabetes lang. Masay, diabetes. Hoy, simba ko kamaya. Na, kuyaw na ba ng diabetic? Arlene Kidon. Di man ko na binastos. Mang Eli, panghatag niya og mo bisbis kay dugay na dyo ko wala ka bisbisi. Aday, tirmos aday, lapuan na aday, kay nagpakatol na aday, mga germs, gikas damulmog. Teacher ka, madam, is not sure ko, is not sure. LC Sibala Loberio, taga Negros, Dumaguete, shout out kanimo. O kinahanglang patyon sa manimo ang kagaw, madam. Kaya kanang mga germs, muna mo pakatol sa imong bilahan. Kinahanglang imo sa na siyang tangtangon. Kill the germs, and now you are ready to enter the world of binisbisay. Inday Amaro. Kaya unsa man di ay alangan pod. Tagaan. Nangayo man dagway magmabes-bes ninyo. Kaya si Hilya Cañete. So kinahanglang perfect ang akong endorsement. Ayaw kalain kumingon nga lapwaan og tubig ininit sa thermos. Now if I will give you someone nga mo bis-bis ninyo. Wala na ninyo buhatang ako nga gitugan. Gisulti. So paglili, mo back out. Kay nakita og mga dili ingon nato. Tanawa. Daghan man diri mga foreigner ambot nga nung wala ko pakalot nila. Kay mo lagi na imo sa lagi bubu si Aansh man pud kay wa pa pud kasabot. Bubuan sa lagi nimong termos. Kay mis kag salayo kanang mga laki makasimhot na silag. Wala na ni Alima dugay na kay panahon. Na nagko na ng mga puloy agbalayan ug potsukan diha. Lapwahan, gabukal-bukal ug asinan para patay tanang kagaw aron way katul. Maugay na siya Madam Filistis na Jin, shout out sa akong lalas nga busy kayo, sige pakil sa iya trabaho nga si Milituna Pitugo. Basig wala na ni bangag madam. Di na mawala ng bangag kay standard go na siya na sa article code 6382. It says that the shallow and the hollow should never be closed upon the grand entrance of the opening going to the eternal happiness. Kasi da sa Maryland, USA, Georgina Ferrer, Ma'am Ellie, always make my day. Inuman na og holy water og may Clorox aron malimpyo gyud from Canada. Kay maulaw man sad ko mohatag ninyo
sa mga lalaki nga mo bisbis unya wala mo kapangandam, madaot ang akong ahensya. Ahensya din, ini siya ahensya bilin. Ahensya binisbisay. Rosel Canilo. Maura na siya. Ano mo ka problema, oy? Magproblema man mo diha. Kana wala ka bisbis, mga pagsulay ra na sa kinabuhi, day. Mga pagsulay ra na sa kinabuhi. Muabot ng panahon, kadasdasan mo, makaingon lagi mo nga, this is the day that I've been waiting for. Hala ka maayo ni mo, mga butanga, madam, oy. Hats off. Lagi ko ni mo, madam. Siyempre, nadahag dili. Masterman, biyakos binisbisay. Agnes Pilitititis. Wala ko si mapilido, madam. Agnes Pilitititis. Spell octopus. Tok tulawag. Ana Burnett from Roosevelt, California. Ikaw akong new idol. Wow. Salamat, madam. Napay mga pangutana diha. Kana related na po sa atong topic. Ay pong pangutana diha. Lain-lain. Kanang mga... Kasi katawa di alamli. Lahitan ako ng palupyan tube di alamli. Kaya may nakaingon aning jab-jab. Nabuang na taaning kalakihan ni ron. Mande atong topic nindot kayo. Na ending na to ani. Panulay naman hinuon ni atong topic. Di naman ni mao. Philipsis. Epilepsis na lamang. Epilepsis. Agnes Epilepsis. Gently, Linily. Tagay ko, madam, o bis-bis na ko katong maayo ba? Dali diris amo, tagaati kag mananggiti. Pabitayon kas paluwas lobe. Maghigod lagi mong ginhawa lagi aans. Si Elo Part Newbie here. Gahapon ko nagatanaw sa imong video, madam, nawala dyan akong homesick. Ano mang naghilanat na sa kadiha? Homesick. Home meaning balay. Sick meaning hilanat. Nganong gihilantan man ka sa inyong balay. Lag-lag po diya. This is the day that the world was made. Inday Amaro. Arlen Cabanyog diya sa Kuwait. So any other question ha? Pangutana ra mo diya mong kalayan ninyong mga palupyan chop. Nagaani ko habal-habal driver Anj. Kani ipapatong kas gasolinador deng giagi kag bumpy-bumpy. Ipaagit ka tiliwala dis katubhan. Muangay ka na. Na kay mga expert na bago ni among mga driver dire. Madam, naa kay pinaskuhan nako ha, bantay ka. Mas magbantay gyud ka Anj kay gilista ra ba gyud nako nang nisaad nako. Nga mo hatag pinaskuhan o nya dili paglagpas sa 25 sa bulan sa Disyembre na. Panguros na lang dagko Anj. Rosalie Orsos. Kaulion ko sa Pinas, madam. Ayaw niya na pauli pagtigom sa dagang kwarta. Mauli ka diri, makagasto ka. Pag makagasto ka, horot imong kwarta. Mas mag-uol ka. Lejoy. Giyab-yab na akong palupyan tube. Ibulad ng imong palupyan tube is Stacy Whitney. Mamas ko dagway ko dira sa inyo ha. Dali diri kay patabangon di ka globo og maisday. Pangitay kog bumbiro. Ganahan man po kag dakog pusisit day juan. Ilumlom na sa dagat para dili mauga. Are bagid sa dakong bato, pati mga dagkong sanga sa punuan nganong naabot na mapunta diri sa panulay kog ka Maria. Ilyata, madam, tagae ko imong Gcash pero sa Pasko pa na naigo pa kang malimot ana Anj. Daghanarabang ningon ako nya pag-abot sa Pasko sus nagmingaw in taon akong Pasko. Kay wa gyud nangatuman. Kay ilang pagbuot matuman din sa yuta maingon sa langit agoy mapriso ka Ruby Robs. Gasakit akong tiyan Ma'am Ili hibulos na day Ruby Robs. Basta gali mo sakit ng imong tiyan unya mo action kag kulyot hibulos na day. You are suffering from LVM mapriso ka. Madam Jade Flores, maayong buntag. Salamat sa imong usa ka set nga plato nga gihatag. Roselyn Constantino, kinsa may tigbis-bis nimo diya. Naa diri habal-habal driver, put driver complete sentence with subject verb agreement ning ako Anna Jane diya sa Chicago Schools. Anna Jane Schools bitaw Madam Eli. Nino na jud ko i-PM lagi imo Gcash. Dapat ikaw mo PM nako para sigurado. Alangan man sad ako mag-una-una pagkahuman dili ko nimo mahatagan di magagool ko. Ma-pressure ko.
masakitan ko, ma-stress ko. Dili ko ganag ingon na nga mga sitwasyon sa akong kinabuhi. Nagsigoy ko ngisi sa imo Madam Oy, lingaw kay ko mawala akong katulogon. Ayaw nagkatulog na Inday. Adunay panahon sa pagkatulog, karon panahon no sa pagkatawag paglipay-lipay. Ibutang sa kalendar as reminder para dili na. Memorize na ko tanan. 50,000 kilobytes ning akong memory card. Ana Mike Polancos. Maria Veronica watching da sa Hong Kong. Hatagi og PBC si Madam Joan. Bombero pa maayo tong PBC. Dili katong tuorang katong adto dito magkuhag tubig ng bombero nga ining open sa gripo dakog posisit kana Joan para lunod kag apil. Maria Veronica sa paday. Agay. Mapriso ka. Kali bangon. Okay ra bagong parka na lang ang ihawon sa bisita? Sa pakra. Okay ra ba kung pakra na lang? Sa pakra. Sana po kang kalibutan nagikan maya. Oy, ngano na pakra naman kaniya? Na pakra, na bakla, na unsa man na? Pag siya maya. Maya. Huy. Day. Again, salamat sa mga star senders. Grabe sa 50,000 kilobytes. Yes, Eli Maladi. Munang ayaw gyud kay memorize na ko aan si DC Canada. Alas 11:08. Na? Aan DC Canada. Alas 11:08. Adlaw nga Biyernes sa bulan sa Nobyembre. Pizza 11. Na? Baki ng pakra. Kay mo mong trippings kinabuhi day, mo lutuan day. Mamang mananghit pa man ka na ako. Ayaw tindog Madam, mapriso ka. Na ayaw po katulog na Inday, kay mapriso ka. Damguhon ko kag kwarta, baki. Asa ng lugaran ng pakra? Anong baki? Amo dia, baki raman na tanan, oy, tanang formas baki. Amphibian, baki. Marginha in Itnapa. Napalay pangutana. Napabay mo hatag og Gcash diya wala na. Dili na tos balay magpabisbis kay na ay washing hulog-hulog 5. So sa sula. Net Edwards. Sama na siya. Tanawa giing na ta mawala gunataan. Mawala siya. Kabalo na ko siyang batasan. Nawala na. Bito lang mga pangutana diya ka na related na po sa topic natin. Nabuhi na po. Aans DC 1108 bulan sa Nobyembre. Pizza 11. Madam, ni ako sa Sydney, Australia, Madam. Wala ko sa Canada. Ay, nibalhin na kadali. Arap po ni mo nakabalhin. Sipiat na ko ato. Ay, mas dako na bang currency ang... Mayroon pong nibalhin kang Canada at Sydney kay mas dako ang currency sa Sydney. Mas dako. Pag binaki mong duhatit siya buyag, sabi mga kukak. Thank you sa pag-entertain sa amo, Madam. O, dili ni libre, lovely, bayad ni. Hala ka, lovely, wala ka na-inform bayad, dili ni libre. Hala. Naunsa man ka, lovely, wala ka din bayad og entrance di ay. Inom o sa og tubig, Madam, kay murag na ugan. Ikaw po na Inday, inom og tubig o sa ka matulog Inday, kay padam gura ba gud na. Oo lagi, promise, naka-screenshot na. Bitaw sa tanang mohatag. Ayaw ka mong kabalaka. Dili ako klase sa tao nga hingayo. Tinuod na. I don't ask anything from my viewers. Now, if you can na makadungog mo na ako nga Gcash mo. Wala na. Challenge na. Di na siya pangayo. Challenge na siya. If challenge accepted, malangit. Maring, pa-advise unsay dapat buhaton anang mga wanay tay gugma sa atong partner. Bulagi, Maring! Nganong nag-aantot pa man kadya, Maring, nga wala mo kay gugma sa partner, Maring. Gaon sa man mo ga-tripping, gadula-dula ra mo, Maring. Bulagi, Maring! Ruby, how am I supposed to live without you, Ma'am Eli? Latin sa gamay, Ma'am Eli, kay lingaw ka ko. Maing mo bayad ka, osbo na ko, kay lisod na ba na pag... Shane Ross, Madam Shane Ross.
Madam, maili karong opening salvo sa Shaton. Picha 13. Miljan Kisay. Picha 13. O di ba bulagi? Kasayon sa ibang problema. Wala man na kung maglagpatig babaw din ninyong duha. Mag-usap pa magkada sa inyong relasyon nga wala na gugma. Gatripping-tripping ramong duha. Gadula-dula mong duha. Pag wala na gugma, ay ang lisod-lisoran yung mga kaugalingon. Kasado mo dili. Kag kasado ka, wakay mabuhat dahil pagpundo diha. Kay tell that do as part na imong gipanumpaan, pero di mo kasado, nagikulata na ka diha, imong ngabil na nagko na diha, kay gisumbag si mong bana, nag-eyeglass na kaukuan, black eye, bulaga na nimo. Mamayli lagi ko sig balik-balik diha, Miljan Kisay. Salatandre, Niljam Krani, kumusta? Okay na kayo diri, madam. Mechi Chay Sensu. Bulagi day. Basta gali ang relasyon gali day, healthy na gali day. Wanay lain pang rason aron magdugay ka. Kung sa imong pamulong nga wad anak ka sa gugma ug wanay gugma nga unsa pa magkadiya. Ha. Galisod-lisod ka sa imong kaugalingon. Now lahi po na siyang istorya kung minyo ka. Nanumpa man ka sa altar. Mauna na diha. Munang ayaw gud magpasagan sulod anang minyo kung di gud mo preparado. Muna gising ingon sa mga pari. Pari atong gikasal ko giingnan man sa ko sa pari. Katong kasal na ko giingnan man ko sa pari. Dawaton mo ba kining lalaki ha? Sa tibok nimo kasing-kasing. Yes, pate. Dawaton mo ba kining lalaki ha sa kasakit o kalipay? Yes, pate. Dawaton, hindi mo ning lalaki ha panahon sa kasakit. Yes, father. Yes, ko dad. Apan gipangutana ang lalaki. Ikaw lalaki. Ngano man kang nagdawat-dawat aning bayutan eh? Ngano man? Si father, okay, naninood si father. Tama nganong mugamot man oy. Anabi Medidas pa shout out Mamala Cynthia MG. Gikasal ramang kasabanig teacher. Gikasal kay karaan man to among kasal sa una. Ay nabali di ito. Nabali di itong kasala to. Ang lalaki mo iningon nga. Yes, father. Agnes Pelitititis. Madam kay exiton ko dili aning imong live ba ma-miss nako ang pangisi. Ambot ni mo Agnes. Pililitititis. Imo na pagbuot. Kung mo exit ka, go! Kung magpabilin ka, go! Yeng kasi. Dawaton mo ba si Ma'am Eli sa kasakit, lalaki? Yes. Dawaton mo ba siya sa kalipay kagulanan? Yes. Ako na pwede pangutana sa pari. Aljahura, ikaw ba yuta ka? Ngano nagpatuga-tuga man kag minyo aning lalaki ha? Na mag-antos man ka sa mga balayran, pautangon man kag motor ani, human magkadiin-diin ka, magkautang-utang ka, imong gibotang ang imong kinabuhi sa peligro, nganong nisulod man ka aning relasyon ani, nga ikaw ra man gihapon ang mag-antos hangtod sa kahangturan, kung imong dugay-dugayon ning lakihan ni, nganong imo man gipakaslan, nga ikaw ra may giuwat ug giilad aning lakihan ni. Grabe man si father. Ako rang gikosi sa kilid si father. Grabe ka, father. Ayaw paninood dihang dapita. Ginawa ang nanay. Para mga tawasan mo diha. Wala na star senders. Kaya mamahuway na taday. Yung kalakihan eh. Wala yung mga pangutana. Mga tulog taoy. Sama ni. Magsakit po na itong pulog yan, Chuban. Ay si katawa na Robilin, kaya wala ko nalipay diri day. Miljan, nagmang libre ka na ako, kay mga anak ko. Maninood man si father, oy. Grabe ka, father, kung wala kay plano nga kaslon mi. Ayaw na si pagyaw yan. Mga joke, nagod ako nadunggan doon, relate po na ako ninyo. Micha Chichusui, bawal matulog. Ang matulog pagadamguhon. Pagadamguhon og tai kay kwarta ka na. Ayaw pagadamguha og halas kay mga tawo ka na. Nga nang hilabot sa imong kinabuhi nga mutuklaw sa imong tikod. Cynthia MJ, Ana Medidas. Shout out madam ni Mama.
Hi, Mama Ara Medidas. God grace kitay. Lain nga pangutana. Ay, salamat na kanawat akong stars, Madam Nadia. Salamat kayo sa 15 stars, Madam Nadia. Salamat, Madam Nadia, sa imo na kong kaayo, kaloy panabang sa mga bitoon, yung mga ipaangbit, kanako nga magahatag o kahayag. Niining, basta 50 stars, hotuyon ko dahil. Roslyn Baluya. Anjo, sige na teacher, ako'y ninang. Lisel Maglinte. Salamat kay Madam Nadia Kat. Tagay ta sayo. Dali, Joel. Pananghin ni Loribet diya kay. Di ti kawatrasan o sa case. Tagay puno. Shots puno. Way uli ay. Bahalag manglaylang mga lagay. In regards to Loribet dong and Madam Barbie. Wala man ko gitubag sa akong groom, oy. Dili ka tubagon niya. Joan kay bugat ko no ka. Jan basta fire. Ang Johnny Mini Hampak. Ang Boboy Ganelli. Wala yung mga pangutana dahil. Sige na dahil sila mga tawa dahil. Wala yung mga contribution dahil sa akong live. Di mo kabulong mangutana. Pa-shoutout taga-shoutout ko. Rosalyn Baluya. Ayaw paluya-luya da Rosalyn. Kay Maluya na yung mga... Panguyabi na lang ko, Madam. Simba ko, ipailayo ako sa mga panulay, mga tentasyon. Sama sa katagatin nyo, siya sa antisin, mga dakong, mga pagsulayog, hinampag sa kinabuhi. Ipalayo mo ako sa mga panulay, mga dakong pagsulay. Sumpa na tikaw, di nakakasulod sa akong mga laang. I'm back, Judith Manulong. Asa ka Manulong, day? Ngita na pag-away. Maria, maojo, Madam, kugusa, onya, miduha. Kuguso, pamundak mo, kay mga bugat mo, bukog. 5 ra ba ka case, ni ako limit. Ay, syempre, magsugod siya, ta kay pahitir, pa manangos ka case. Atong palonon si Dailo Ribet para maabot ang 5 ka case. Diya sa panabo, Banji Goson. Ay, si katawa ni Angie. Nanatulog na si Agnes. Madam Agnes, anybody home? Agnes? Rowena, tanawag, dati ka man, di pa nakatulog siya. Rowena, Judith! Agnes, lilia sa imong bintana. Maduna kay nakita, ako ka na ang imong konsensya. Di mo ka na mo katawa na kay matangtang akong palupian siyo. Pwede call! Clifford Ganyolo, daghang buyan ni siyag racket. Mao, bulahan man ang bataan na. Dagunan magunay siyang itlog, muna dagan na siyang racket. Tanay City ko, Madam. Ay, Kabiti silang. Uy, kalami sa silang. Oy, Judith. Ngano ka wala pa ta-love life. Ikaw rin walay love life, baboy. Ayaw pangalahig na ko. Nabuang managway ka, kung lonely ang imong love life, ayaw kong alahiga. Kay ako nagatuo sa panultion, nga ang lalaki sa yunduulon, basta sa kwarta, imong tunulan. Ana, pariya daw ka, Loribet, Madam. Sure ka, Day? Di ko matog, diri hayag pa kaayo, diri sa among dapit. Ayaw katulog, Agnes. Kay kung matulog ka, Agnes, pukawon ka sa imong mga balayran. Pukawon ka sa imong mga bills sa kinabuhi. Ano mi ang Rosalie Bagares? Oy, kalami sa akong love life. Polo ka akong boyfriend. Na, ay ko ninyo, huwag niyo akong maliitin jay. Polo akong boyfriend, pero puro ga-eskwela kindergarten. Para sa yung agi, di ba? Taas og agi. Manguyab kag college. 4 years na. Magbulag na mo. Magsugod ko kas kinder. Taas kayo mong agi sa inyong relationship. Banji Goson, daghang bills diri dapita of Ilis sa muka. Sama, Madam. Mahadlo ko ana si Judith. Na, padamguhon ka ni Judith. Pakiton kag mga tilimadon
Sama sa tulo ka bills nga pulutla na ka og kuryente. Sama sa balayran sa tubig ug sa internet. Munang Agnes ayaw katulog, mintras hayag pa ang palibot. I-enjoy ang kahayag kay diha sa kangit-ngit. Pukawon ka sa hayag sa mga balayran sa ni Judith. Nga dili maidit. Kuyog ta sa amlan, Ma'am Eli, pohon matanaw ta shamrak. Layo apog kaayo, day. Daghag na ako, prod, day. Natikitan gani ko sa natong ni aging gabi, 1.5 helmet, highway patrol. Unsay tilimad on? Agoy kaday. Lovely. Fish tea, fish coat, fish crackers. Ma-child abuse na mampud ka, madam. Muna ako ganahan, kindergarten, para taas og agi. Tagay kong uyab, Ma'am Eli. Climb. Kindergarten, lagi akong ganahan. Tilimad-on. Kung anong tilimad-on sa Tagalog, pangitain. O sa Bisaya, bulungin. Ang bulungin sa Bisaya, saging na usa ka bulungin nga saging. Mutala na, oy! 11:30 na. Anyway, daghang kay salamat mga ka-friendship. Akong Osbon sa tanang nagpabilin dito sa atong live karon. Thank you so much for watching. Siyempre, balayran man magbayad ko ka. Thank you so much for watching. Again, ako Osbon, especially sa mga bago nato nga mga members dito sa atong live. Ang atong mga topic diri mga binuang lang kini, nothing to get serious ha. Ayaw mong tuo sa nigawa sa baba sa bayot kay kini pakatawa o pag-enjoy laman. Nothing to be serious. So thank you so much, especially sa mga star senders for sharing your blessings. Makainom na kog Red Horse aniron. Yay! Jonas Gaspar. God bless everybody! Oh, God bless everybody. Marilyn Toledo. Babuchka. See you around. Enjoy lang. Dapat good vibes. Be happy. Ayaw o ka problema sa kinabuhi. Bye!